Maayong buntag mga kairing, mga higala ug tanan natong mga kauban sa paglaag. Sa adlaw nga ini andam na usab ta sa laing exciting nga adventure nga puno sa katawa, kalingawan ug kabugnaw nga tubig. Tara, kuyog mo namo sa among panaw paingon sa usa ka nindot nga lugar, ang Bargado Swimming Pool. Kung andam na ka, lingkod lang diha, relax ug paminaw samtang among i-share ang among kasinatian pag-adto sa Bargado. Nagsugod ang among panaw buntag palangdaan, human mi nangandam sa among mga gamit. Ang biyahe paingon sa Bergado, medyo layo gamay pero sulbadra kay nindot kaayo ang view. Bukid sa pikas, mga tanom ug kaparasan sa kilid sa dalan, ug ang preskong hangin nga magpahiyom nimo bisag layo ang dalan. Pagabot namo sa Bergado, wow kaayo ang among nadunggan. Syempre no, ang tingog sa tubig nga nagdagayday ug ang hilom nga palibot nga naghatag og kalinaw. Nindot jud kaayo ang lugar, limpyo, natural ug friendly ang mga tawo. Naay daghang lamesa ug cottage, perfect para sa barkada ug pamilya nga nagdala og pagkaon. Syempre, unsa pa ba'y pinaka the best nga buhaton kundi ang maligo sa ilang bugnaw nga swimming pool. Lain-lain ang level sa tubig, naay pangbata ug naay pod pang dagko. Busa, kung ganahan mo makalingaw, mag-relax, makalingaw gyud. Ayaw kalimti ang Bergado Swimming Pool. Di lang siya duol sa kinaiyahan pero duol pud sa kasing-kasing sa mga bisita. Sa sunod ninyong laag, basin gusto ninyo ni suwayan. Salamat sa pagpaminaw sa among adventure hangtod sa sunod laag, padayon sa pag-explore, padayon sa paghimo og memories. Daghang salamat kaninyong tanan. Bye-bye.